Maayong buntag mga higala o mga igsoon. Hinaut-unta nga anaa kamo sa maayong kalawasan. Ingon man usab sa inyong mga pamilya nga kung hain man kamo nga mga dapit dinhi sa Pilipinas o maayong adlaw usab sa uban natong mga kaigsuonan o mga kahigalaan sa mga dapit gawa sa Pilipinas. Hinaut-unta nga kining atong buluhaton makaabot didto sa nagkalain-laing lugar, sa nagkalain-laing mga nasod, kay kini aniaman kita karon sa computer age at pinaagi sa social media, sa internet, atong mahatod ang pulong sa Ginoo aron ang matag usa masangkapan sa kinaadman nga diin ang kamatuoran nagagikan lamang dinhi sa basahon sa Ginoo nga mao ang Biblia. So giawhag ko kamo nga kining atong Bible study ato kining pagasugdan ang atong lesson 1 maong mahitungod sa Biblia. Ang atong lesson 1 kay importante gayud kaayo mga igsuon nga masayod kita sa pulong sa Ginoo, kay ang matag usa kanato ilabi na ang mga adunay pagtuo sa Ginoo nga mulahutay siya sa iyang pagtuo hangtod sa pag-abot sa panahon nga kita pagakuhaon na sa Ginoo. Apan mintras nga kita buhi, magpadayon kita nining atong Bible study. Kini ang inyong kabos nga magwawali, Pastor Absalon Rabadon Jr. from Placer, Masbate, Philippines. So to those outside of the Philippines, may we invite you for our Bible studies so that every one of us could attain the holiness by which God would like for every human being to become holy by the word of God and belief in the gospel of the Lord Jesus Christ, so that by this Bible study, every one of us will attain life everlasting. Apan kining atong Bible study, binisaya arani, no? Ato lang tunggi patigayon ang paghubad sa English, kay aron in taon nga ang uban makasabot sa tumong niining atong paggahimuon. Kay matag usa kanato kinahanglan dili nato ikaulaw ang pulong sa Ginoo. Kay kung ato na pud basahon ning English unya atong binisayon nga matud pa sa ikaduhang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 15, study to show thyself approved unto God, a workman that need not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Matud pa sa Bisaya nga Biblia, paningkamuti pag-ayo
ang pagpakita sa imong kaugalingon sa atubangan sa Dios, ingon nga nahimutan ka sa Dios nga usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw, nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. So kining atong Bible study para makatabang kini sa matag usa ka nato aron atong mahibaluan ang kamatuoran nga mao ang pulong sa Ginoo. Mga higala o mga kaigsuonan, ang Biblia mga koleksyon kini sa nagkalain-laing mga libro nga gisulat sa mga gibugnaan sa Ginoo, ang mga propeta o mga apostolis. Ang kinatibuk-an nga Biblia gibahin kini sa duha ka tugon o ang daan nga tugon o ang bagong tugon. Buti pasabot, ang Biblia, Old Testament o New Testament. Ang Old Testament, aduna siya 39 books. 39 books siya o ang mga libro sa Old Testament 39 ka buok. Ang gisulat ni Moises nga usa sa mga propeta sa Dios 5 ka libro. Libro sa Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers o Deuteronomy. O ang mga historical books na 10 og duha. 12 ka libro ang historical books sa Old Testament. Ang libro ni Joshua, Judges, Ruth, 1 Samuel, 2 Samuel, 1 Kings, 2 Kings, 1 Chronicles, 2 Chronicles, Ezra, Nehemiah, o Esther. Ang tawag niya na 12 ka historical books. O aduna usab nga gitawag nga mga wisdom books or poetical books nga 5. Gisulat kini una kay libro ni Job, mga awit o mga salmo ni David, mga proverbs or proverbio o Ecclesiastes o kining Song of Songs nga gisulat ni Haring Solomon. O 5 usab ang gisulat sa mga gitawag nato nga major prophets. Propeta Isaiah, Jeremias, Lamentations, gisulat ni Jeremiah, Propeta Ezekiel o si Propeta Daniel. Ang tawag niya na 5 ka libro sa major prophets. Ang mga major prophets, Isaiah, Jeremiah, Ezekiel o Daniel. O ang minor prophets, napulog duha, 12 ka mga minor nga mga propeta nga nagsulat usab sa mga libro nga gipasulat sa ila sa Ginoo, mga propesiya. Propeta Hosea, Joel, Amos, Obadiah, Jonah, Micah, Nahum, Habakuk, Sefanya, Hagay, Zechariah ug Malakay. Ang Old Testament books, ang total niini 39. Halos katunga ang katunga niini gikan sa libro sa Genesis ngadto sa libro ni Propeta Malakyas. So halos tunga ang libro sa Biblia. So Old Testament 39 books ug ang katunga niini the New Testament o bagong tugon 27
ka libro. Sa 27 ka libro, upat ang ginatawag nato nga libro sa Ebanghelyo ni Mateo, Marcos, Lucas ug Juan. Ug ang libro nga gihimo ni gisulat ni Lucas, Book of Acts o kabuhat sa mga apostoles. O napulog upat o 14 ka mga gisulat ni Apostoles San Pablo. 14 epistles of Apostle Paul. Romans, 1 Corinthians, 2 Corinthians, Galatians, Ephesians, Philippians, Colossians, 1 Thessalonians, 2 Thessalonians, Hebrews. Then 1 Timothy, 2 Timothy, Titus, and Philemon. 14 epistles of Apostle Paul. Napulog upat ka mga sulat ni Apostle Paul sa mga naunang mga Kristiyano. Sunod, ang mga apostoles, misulat usab og 7 ka sulat. Si Apostoles Santiago, San Pedro, 1 Peter, 2 Peter, si Apostoles Juan, 1 John, 2 John, 3 John, o si Jude, Apostle Jude, o ang pinakaulahing libro sa New Testament mao ang pinadayag, Revelation. Una, bosa kinatibuk-an ang New Testament 27 ka libro. Sa ato pa ang kinatibuk-ang Biblia 66 books. 39 books from the Old Testament and 27 books for the New Testament. Kinatibuk ang Biblia. Ang pagtudlo mga igsuon sa Bible study, it covers from first page sa Book of Genesis o up to the last page of the Book of Revelation, pinadayag. See? Diri magsugod sa unang pahina sa libro sa Genesis o sa Old Testament na siya ug pangadto sa New Testament last page sa pinadayag or Book of Revelation nga gisulat ni Juan. So baga siya, no? 66 ka mga libro o ang koleksyon ginatawag ang Biblia, the Holy Bible. So mga igsuon, unsa man ka importante kining pulong sa Ginoo. Kining pulong sa Ginoo mga igsuon, aduna kini tumong nga matud pa ni Apostoles San Pablo sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16 ug 17. Ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Aron ang tao sa Dios mamahingpit, masangkapan alang sa tanang mga buluhaton. Mao kanay tumong sa Ginoo mga igsuon nga kining Biblia makahatag sa ato og kaalam kay tudloan man kita sa pulong sa Ginoo. Mao man usab kung kita makasasala badlungon kuno kita sa pulong sa Ginoo.
diri nasulat diri. O kung magpadayon kuno ang atong pagka salawayon, gusto sa Ginoo nga tuliron ka, no? Tuliron ka. O aron ka magmatuto sa pagkamatarong, aron mahimo kang matarong, aron ang katawhan sa Dios mahingpit siya sinangkapan alang sa tanang mga bulaton nga iya sa Ginoo. Mao kanay tumong mga higala. Basahon ako pag-usab ang tumong sa kining atong Bible study matud pa sa pulong sa Ginoo sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16-17. Ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Aron ang tawo sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang mga buluhaton. O gawas pa niya na mga higala, kining pulong sa Dios kung ato gayud kining ibutang sa atong kasing-kasing o sa atong isipan, no, sa atong hunahuna, mahimong bulahan ang tao sa unsa man nga paagi. Matud pa sa Ginoo ang nagsulti mismo niini ang atong Ginoong Hesukristo sa iyang gipadayag kay Apostoles Juan, pinadayag 1:3 nga nagaingon, bulahan ang tao nga ngadto sa kapunungan magabasa sa mga pulong sa propesya, ug bulahan ang magpatalinghog ug magatuman sa nahisulat niini kayang panahon haduol na. Mga higala matud pa sa Biblia kay pinadayag man kini Revelation. Ang Revelation sa Ginoo muabot siya sa adlaw sa paghukom. Ug haduol na kuno ang panahon. Busa aron makadawat kita ug mahimong bulahan, unsa man pagkabulahan ana, kining makadawat ba kita og kinini ang kinabuhi nga walay katapusan? Mga higala, ang tumong gayod nga kita makauban kita sa Ginoo ngadto sa iyang gingharian. Busa importante gayod kini nga atong mahibaluan ang pulong sa Ginoo. Busa sukad karon kining atong Bible study aron kitang tanan mahimong bulahan o kitang tanan mahingadto gayod sa gingharian sa Ginoo nga diin atoan na didto ang kinabuhi nga walay katapusan, wala nay kalisdanan, wala nay gutom, wala nay pagkauhaw, no? Didto ka na sa kahimayaan nga diin ang kalipay nga walay katapusan didto na gayod sa gingharian sa Ginoo. Mao kanay tumong sa Ginoo kanato. So, matud pa sa pinadayag 1:3, bulahan ang tao nga ngadto sa kapunungan magabasa. So sa ato pa, sugdan na ninyo ang pagbasa sa Biblia, ang magapatalingghog. Sa ato pa ang magapaminaw sa ginabasa sa pulong sa Ginoo. Ug magatuman kung unsa may nahisulat niini kayang panahon haduol na. Busa ginaandam kita mga higala sa Ginoo nga aron atong masabtan ang iyang pulong kinahanglan aduna kitay Bible study mga higala. Busa hinaut unta nga aduna ako'y Facebook account Absalon Rabadon o aduna ako'y page nga Today Salvation TV channel, mo kaning akong account sa Facebook. O mauman usab, aduna ako'y account sa YouTube, ang Today Salvation TV channel. Busa, mag-subscribe ka mo, i-like and follow ninyo ang akong account sa Facebook, o mag-subscribe ka mo kaya kining akong YouTube channel, Today's Salvation TV channel.
aron kitang tanan masangkapan kita sa pulong sa Ginoo ug mahimo kitang bulahan. Hinaut-unta nga mga higala nga hinaut-unta nga inyong bantayan kanunay kining atong Bible study kay ako raman ni siya i-upload no sa YouTube ug sa Facebook. Bantayan lang ninyo kini kay moabot sa panahon nga aduna kitay live kung ubay-ubay na ang atong magabantay sa pulong sa Ginoo. Mahimo kamong mag-request kung unsa man gayoy gusto ninyo. Kinini ang mas gusto ba ninyo ang live? Unya magsulti kamo kung unsang orasa ang inyong gusto. Kay mintas tanto nga pilahay pa lang kita nga paminaw ni ining atong uploaded nga video o samtang magadaghan kita didto na kita mag live o makapangutana usab kamo sa atong mga buluhaton ug mauman usab kung unsa ang gusto ninyong hibaluan mahitungod sa Biblia. Sa karon pwede usab kamo mangutana sa atong comments, mag-comment lang kamo sa didto sa atong uploaded nga video o ato usab kanang istoryahan no tubago na ko kana pinaagi sa inyong mga comments. So sa karon dinhi lang usa kutob kining atong lesson 1 sa atong Bible study o ginaut-unta nga matag usa kanato mahimong bulahan aron mahingpit kita nga makadawat o kinabuhing dayon pinaagi sa atong Bible study. God bless us all mga higala. Praise God. Hallelujah. Kinang inyong kabos nga magwali Pastor Absalon Rabadon Jr. Placer Masbate.